buhi pang isda mga katugtog di dagat. Bandos pagpali ni Dodong. Okay, mga katugtog mga desya karon nagtapok ko diri sa balay sa mo ang tanan sa among pares na namin kay pwede maroon na sa babae na po nga tanan na mama sa ulo na sa primero na po kita nila dito sa kaubangan po sa Malaysia ron mga ibiguan sa ulo po sa birthday kanga naman sayo tayo kung magkito birthday ron sa kamagwangan anak sa among huganan tawa ni kasi balik isda raw ya dali na mo ni dali sa balay sa mo huganan hintang ro na mo diri tanan sa ulo ko sa birthday sa iyang visit magbuwang po sa ko ang asawa. May tanan rin mga katugtog kanang tapat niya iya sa anak. Tawa dia ta. Mahon na ron. May kalutok mo na mga na ito. Nada mga katugtog. Nada mo ang papaw. Mga pag-birthdayhan na nakita ninyo among i-surprise sa January 23 po na po. Birthday ron ko pa sa suot. Right, patuntua sa bangko. Bangko, ganun din na doon. Buwan na. Dito na dong. Okay, mga katugtog mo ni siya no ang amuang kuaron ya hapit na minuto kay amo ni kisay sayo kay karon sa dang mga bata dili sad katulog ba magkaon di tanan. Ya hapit na minuto mga katugtog. Kinsa tong live birthday ro adlaw. Greet na mo sa ko ang channel to Tugtog sa TV. Happy birthday kaninyong tanan labi na gyud sa nag-birthday karon sa asawa sa ko ang Bilas si Dison Labaha ang nag-birthday ron si Ekres Labaha Mangguray pagkuwang sa ko ang asawa ng mga katugtog. Happy birthday, God bless kaninyo sa nag-birthday karon sa tawa. Mo ni siya kuha sa birthday mga katugtogan. Mira mga nagpabot sa sinugba. Mao ni sila. Nagpabot sa sinugba Mara. Mo na siya mga anak sa inyong mga katugtog. Mao na siya birthday celebrant Kana na siya birthday celebrant. May suon. May suon Great birthday hayagan. Madlok mo kamera ni matawa na. Ngita ta kamera. Bungot sokok. Mga guys, bungot sokok mga guys. Okay. Mo ni siya mga katugtog no. Mo ni bana sa nag-birthday karon itong gitawag og bungot sokok sa gabay na lang yung kuwang. Kana siya. Kanang istorya mo sa nay anak sa ito. Kere mo sa bana sa si Richard Sumaylo ang asawa ko si Sinakon Sumaylo Mangguray. Mo siya naray asawa yun. Mo na siya magkuwang po sa kuwang asawa para kana mo na magkuwang kinamagkuwangan ya. Mo na nag-birthday ron ang kanang tapad niya laki mo na iyahang anak ka magkuwangan. Kaduha di ay sa iyong riko. Kaduha. Ya. Kanang ligo daw, mo ni siya, mo ni amahan sa tanan. Katong birthdayan mo, surprise mo sa January 23 mo kanadyan. Mo ni takiya sa mga babae nga amo ang kuhaan sa aming pagmahal. Papaulion naman ko mga katugsok sa ato ba? Uwan man. Ako lang sa gining agot ako, di sa gikumuli kay uwan.
Okay, kayo lang. Thank you. Atangin ninyo kay ako na yung upload sa tong channel. Sa nag-birthday karon, happy birthday tanan job sa nag-birthday karon adlaw. Birthday sa tibok kalibutan. Kalibutan sa akong mga idol diya kanada shout out ako kanan. Sa nag-birthday karon adlaw. Sa ulog siyang adlaw na kawan. Nabinigyan sa akong mga subscribers o followers. Ayaw mo kalimot sa akong channel, Gogo Tugsok TV. Thank you, God bless ka ninyo. Atangin ninyo na yung makita ninyo sa adlaw-adlaw na kong balinganlan sa akong channel. Kay signal naman na ako sa akong channel kay para sa dang kay bawo mo unsa mi ang amo ang pagbuyo dire nakita o unsa mi kamalipayon bisig pobre mi tungod ang alang ninyo malipayon na gyapon mi tungod sa among pamilya sa tagsa na tungod bulingon malipayon kita na sama karon ana ay nagsaulog sa birthday nga nakawan. Okay, God bless kanino tanan sa birthday. Ingon mayon sa tanan na nagsuporta sa aming channel tungod sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Thank you, God bless. Ini mga tugsok na. Away ko sa akong asawa kay hindi ko mau mahiwa lamas. Kasi kay bawo nga ginagbay mo ganyan na ko. Ano birthday nga nasa hilak-hilak ko. Ano siya nga tugsok. Gawin ka? Gawin niya, Telen? Gawin si Subaway? Ay, manood yan! Ayaw! Sorry, ayaw ko. Bakit sa gawin mo? Bye! Hinggat na hinggat diha mga tugsok eh. Dalam hilak. Lipay nga. Kamauman eh. Nalipay nga, nahilap. Basta ang anak, nahilap niya po. Apil, hila ka! Jangan man eh. Apel siya kiyabaw. Luko yung siya na ako. Ito na din Luka ba? Nagdi nga. Nalipay ni pero mo ni luha sa kalipay. Subscribe yan mo na ko ha, mga gitugso ka. Ipasa na sa lain. Hindi lang hindi ay. Malipay ka. Pilante. Ito ba? Bayad, ang bayad. Bayad. Yay. Bayad, bayad. Okay, it's the prank. Nagiwa rin ko Bombay, mga kahila ko, mga katong sawa. Tanginin ninyo, mga ni kalipay sa birthday rin ng adlaw sa ako ng gingon sa itong nga nagsugod yun ang birthday. Set out na ko tanan ng birthday rin. Dagang kayo salamat. God bless. Ang pay para sa itong pamilya. Thank you para kaninyo sa nag-birthday. Nabinigyan yun sa ako ang mga subscribers of followers. Ako na si Tutong Tugsok TV. Ayaw, karente. Mga katugsok.